TESDA Central Visayas mupahigayon og Regional Skills Competition. Mubalik si Jad Conde sa laing report. Ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa Central Visayas mupahigayon og Regional Skills Competition karong umaabot Agosto 26 hangtod 28, 2015. Ang regional nga sangka mupakita sa kalaki ug kahanas sa mga Technical Vocational Education and Training o TVET graduates. Gibutiag ni Joy Cabahog, Senior TESDA Specialist, nga tinguha sa mong sangka sa kabansay ang pagdasig sa TVET sector ug ang quality skills development dinhi sa nasod. Inubanan sa aktibo nga partisipasyon sa mga pribado nga industriya. Adunay napulog upat ka mga competing trade areas ang maong sangka sa kabansay. Ang sangka pagasalmutan sa mga mananaog sa nagkalain-lain nga probinsya sa Central Visayas, ang Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Ang mugawas nga mananaog mao yung representante sa rehiyon 7 sa umaabot Philippine National Skills Competition. Sa laing bahin, gibutyag ni Clarissa Heraldo, Senior TESDA Specialist, nga mapahigayon usab sila og First National Quality TVET Forum agig pagsaulog sa ilang ika-21 ka tuig nga kalampusan. System. So, Kanisiya will be on September 9, 2015 sa J Center Mall, Mandaue. So, this is actually in partnership with Cebu Association of Public-Private Technical Vocational Education and Training Institution. Ang tipo ni pahigayon karong umaabot Setyembre 9, 2015 dito sa J Center Convention Hall sa siyudad sa Mandaue. Salmutan kini sa mga nagkirayang TVET institutions, industry partners ug ubang stakeholders sa tibok nasod. Ang forum adunay registration fee. Alang sa mga sayo nga magparehistro hangtod Agosto 28, ang bayad kay 1,500 pesos. Sa mga magparehistro gikan sa Agosto 29 hangtod Setyembre 9, ang bayad kay 1,800 pesos. Apil na ang venue, pagkaon ubang administrative paraphernalia sa naskutang registration fees. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Jad Conde.